Panyatoy. Ni, ago na may. Rico! Kalimutan eh. Ta, Kalimutan sa tagkararan. itukol mo na laing ka baka namatwang malas man no kan. Rugin mo na nga kung tagkararan. Kararagan ta suda. Sika na ah. Sige ah. Ang mga tikak sige to. Nang-expert ka takas ta. Sige. Nagpus-pusto na din ang lalaki. Sa pa na nakadalos ito eh. Panyatoy. Ni, ago na may. Gagaw! Tawa to, matigas ako! Makakugtar ka, wagas! Ni, kuna no sa ako. Tao magayam. Nagsaumod. Tukus sa banat to eh, nagpig sa trip nante pa nga naturog. Kisa banat timot nga. Ang pinakakam to ya. Napanang or di balayo. Yung baga ni bakit mo na pangkanot to. Istorbo matik eh. May titagtag. Kung Kung maramid ko di balay, so napanak di balayo. Kung kamo di arte ka manggan. Nagado pagpustam to pay. Tingaron tinapreskaw. Nagpudo ka di balay. Bagit tao eh. Awan tinatagaray. Naulimot ni tao eh. Namumulaga ang pagpuspustam maya. Kuman ah. Payapa at tahimik mila sa pulem. Ito ka nga tagyanay. Talaga ah. Istorbo ka mo. Mas pinagturog ko ka. Ito ka mga pamanantan, tapi lagpasyar. Ay, dan naman taon. Nabanugak. Nagsultok didog. Rico! Tanga din ng alyan. Badik pitulod nila kitaan sa kapagpagnaan duling samit. Narurus tangipon ko. Sabaran. Oh, mula nabuting ko.
Natapisnak pa eh. Paano na nga ito, nabintro doon na napananasin. Sayang na ito eh, purot ko nga nag-kuskus dyan, na buo nga. Takan. Barakatan. Ukis ti sabana di nga bakin. Kumugtar pa eh. Ibis nga sunat, ibalisan mo. Tatao mo, tinabalisan. Ha? Apo. Nagrigat namang butungin niya. Apay nangyari ka niyan? Kasla ka mo lang nalugin. Di ba ka? Hindi na ako na nagarutulong kung kinuktaran nakpay. Di mas lalo bubuyak lang yan, des nga mamaturo ka panakpay, dinarag yung upak. Si Kamay! Bada nakpay! Yung lagit kita, tadalang mo, duling kan sa amay. Kita mo tingipon ko na, ikat sa yung patay. Sige, di nagunin tatay nga, akay ko na na. Tintura gamin kit-kitan pagpis-pis tuam. Si sita tinagplano. Kita mo tinadali. Awan, malita mabalisan dagay duwa. Alaing dan sa amot. Lawlawan sa amot, kampusan to dagay jay. Asula taramitin tan. Sinjan talang ato ni tatula ti pag-asatan. Limutan eh. Ta, Limutan sa tagkararag. itukol mo na ngayon ka baka namatwang malas man nukan. Lawagin mo na nga kunti kararagan. Kararagan na suda. Sika na ah. Sige Ang kakunti ko sige to. Naka-expert ka takas na, sige. Apo, sapay lang kumata madimi. Ano, magbubutong kami. Magbubutong kantong tamading kasi kami tisip-sipain na katakugtaran. Dapat bada datulo na po. Hindi ko mga kasiyahin na po. Sige po, salamat. Amen. Wow! Matay. Nay, po. Lajay. Tan! Balsa to eh! Tatay. Hindi kami pagdalo sa ato. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya kung gamit damit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree, sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Mamaya nagsiliw nga eh. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos na kadena nanay. may cut pa iso na eh. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Sabi ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso na eh. Kapag kanino motor ato eh. Kanyak ah. Kaya motor mo nga eh. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang nga. Nagkalas mo na dating sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. O pa makita mo nga lang is nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos na eh. nagkinis nga rin na eh.